Tuyong gipasad kining mga lain-laing matang sa hilba nga naghatag og kahumot. Ang uban gidayandayan palibot sa Calle de la Prisión de San Vicente Martir dinhi sa sentro sa siyudad sa Valencia. Gihimo kini sa mga deboto isip paghandom dihang gipriso o gipasakitan si San Vicente nining lugara sa wala pa siya namatay niadtong ika-22 sa Enero tuig 303 o 13. Usa si San Vicente sa mga biktimang relihiyoso atol sa pagpanglutos nila ni Roman Emperor Diocletian ug Maximian sa simbahang Katoliko niadtong ika-3 nga siglo nga gipatuma ni Gobernador Daciano. Sumala sa istorya, samtang nag-anto si Vicente sa mga samad sa iyang lawas, kalit lang nga midanag ang selda nga iyang nahimutangan, samtang ang salog nga gibutangan og hait nga mga bato nahimong karpet sa mga bulak. Giingon nga ang pagbutangi ni mga hilba, hunad o cleansing kini. Matag 22 sa Enero, pahinungdan sa kagamhanan sa siyudad sa Valencia si San Vicente Martir, isip patron sa siyudad. Usa lang kining dapita ug tradisyon nga gitapigan ug gihatagan og pagtagad sa mga deboto ni San Vicente dinhi sa Valencia niining adlaw.